birthday, fiesta, weddings, bunyag man o graduation, dili gyud ikalimod nga usang lechon sa sentro sa mga hikay sa bisan unsa nga Filipino celebration. Gani, alang ni Tatay Leonardo, dakong bahin ang lechon baboy sa mga gisaulog nga selebrasyon sa ilang pamilya. Gikan sa mga birthdays hangtod sa graduation sa iyang mga anak. Mo graduate na akong anak, kalitson ko. Bisag gamay, basta na ang litson. Samtang gisigundahan sab kini ni Tatay Benji nga matud niya, tradisyon na sa mga Pilipino ang pag-andam og lechon baboy sa mga okasyon. Basta or birthday, na tradisyon mo na nato nga lagi mag-ubo sa lamesa o sa kalitson. Tungod nini, daghan sa atong mga kauban ang ginegosyo ang pagpamaligya og lechon, tibuok o kiniluman. Apan, nagpasidaan ang pangu sa Cebu City Department of Veterinary Medicine and Fisheries, Dr. Jessica Maribuhok, sa mga uninspected meats o mas nailan sa tawag nga hot meat. Subay niini, subsob na ang pagpahigayon silang buhatan og mga meat confiscation. Gani, sumala ni Maribuhok, dili mo menos sa 800 kilos ang mga nakumpiskar nga hot meat sa nagkadayang bahin sa dakbayan sa Sugbo. Ang masakpang na maligya og hot meat, mamahimong manubag sa City Ordinance No. 2189 nga makamulta og dili mo menos sa 5,000 pesos matag citation. Samtang ang mga karning makumpiskar, sunugon o ilubong sa DVMF aron dili na kini mapahimuslan o makaangol pa og konsumidor. Apan nganong importante man ang pag-confiscate sa mga karne? Hot meat, it doesn't mean na init na karne. It means na illegal siya nagiihaw. Wala siya proper documents. So the main reason jud is we don't want na maabot sa ato ang mga consumer na naay magkaproblema because nag-consume sila og meat. Ang pangutana, unsa man ang angay natong buhaton aron masiguro nga limpyo ug luwas ang atong gikaong karne. So, being a consumer man good, isa jud sa pangitaon ninyo is the meat inspection certificate. Isa sa ninyo tan-awon aside sa date is unsa siya oras na ihaw. Tampering is actually a big no-no. Mao na reason sa niya mo confiscate sad nian. Panapos ni Maribuhok, mao ang mensahe sa ilang ahensya sa publiko. Kisa jud ganahan manakop. Luoy ra ba jud? Kay we are talking about money manggod. So ang amuan lang is dili ni gusto, that's the reason why we have to post it on our page, is para ma-create og awareness na makabalo sila, magaydan nato na mao ni angay buhaton. Be vigilant, check the time, check the date. That's the way is makaingon mo na ang inyuhang napalit na meat is wholesome, fit, and safe siya i-consume. Kini si RD Morales, alang sa My TV Cebu.